Okay kayo. Padayon ta. So kani squid na pinakurat. Tuslaw sa suka lubi. Okay kayo. Kani tag 700 ang kilo. Squid. Kagumkuma eh. Sakto kay pagkaluto. Ipakuratan na ako gamay sa mantika. Musta yung pagpanood to ha? Sakto ka. Sa mga pagkaon na mo. Okay. So kamuda, enjoy sa inyong panood to. Ayo-ayo. Og salamat.